Nakauli na may dari guys. Perfect ka-adyo kay niabot na ang mga stock sa mga serum, sa mga bleaching soap, niabot na gadyo. Dahil ra pa niabot, gikan mo gunig Mindanao. Sa mga ngutana, di ni ang brand. Kuan ra po ko dani kanang suway ra ko ba dani adyon man ko. Excuse me gikan ko na ni udto. Ni adyon ko dani mo na nagunhan kog daghan kay mas makabrato man kog shipping. Diyan na may mga silingan daari nga magpasabay. Kay mahalan man sila sa shipping. Mahan alam pong gi sabajan. Yeah. Kani ug palit mo sa TikTok na he. Kuan ra ni 150. Ug dari mo na he 180 na kay ngano tulo man ni kasabon bugat man ni. Ag kani pod sa TikTok 65 each ra ni mao ni para sa naong kay ari naman na he 80 na. Pero para ras katong mo pick up dari katong mga silingan lagi na he. Mga silingan na di ana kay das ni agi dani ari daghan ng tao. Mga baji. Bibo lagi dari nangutana og naba ko unhan jaka na hulot man dahil ha nabilin wa na gibalik jaka ha tong personal use kay mao lagi gisabon mangundoy sa sininang dalton kay naaan magtirla kay kini man good puti man gud ni siya ag nakalami ta ni niya guys bisan og di si jaka adto dako dugay mahilis mura bitaw si consistency sa pirla nga dugay bitaw mahilis mo na si nga dugay mahurot agahang murag for 1 month kuan awa ra kaabot og 1 month pod kay ngano grabe mapuko mo gamit wa man ko magtipid wa na hiwaa dun gigamit tibok makakita man mo sa TikTok nga gigamit jud na tibok nga na pero ag puti udugay jud hapit mo 1 month ag usa mga 3 weeks ug usa hapit gud mo 1 month pareho kani silang duha kay di man dali mahilid ja kaning pink ahara man jud gigamit sa naong ra jud siya mo nang murag ning glass skin hang naong uldo na apa magyapon ko yung mga uwat na koy bugas bag-o. Pero, bintahan na dyan, pwede dyan para sa una nga. Grabing dagtig man dyan ang naong. Kani guys, grabing ka-effective ka dyan eh. Ang gisawa dyan sa naong, okay ram po, doon magang naong mag-peel off. Pero, remove po sa acne scars. Bago pang good ko ning gamit inis naong, kay kari malagyan ni gamit. Pero feeling na guys, marag pareho raning duha. Ug mo palit ra kag usa, mao nang, ug usa ra imong palitin, mao ni, kung ano ni siya. 80, so ug tulo, 180. Nakatipid na hinung ka, 80 times 3. Pila ng 80 times 3. Kaya kaya tulo naman, rin na lang kas 180. Pero og gamay ra lagi kwarta, og mo try ra, pwede ra usara, pero 80. Hi guys, madsong buntag ninyo diha, di agaruda ko gunting og silupin kay mangharbis ko pa dungog tang dyan nakit. Ana huglabod grabe nang ato maghang balibo, ar daghanam kog tiil. Awa. Nagsakasaka na, padung na mo sa kasbay. Naog na pud siya ganina ning saka ni abot na ra si babaw ning naog na pud. Pa ni ko kapanilhig kay gipangkalibngan na pud sa baki agam mo ang tiles. Ijara nang natawag ang mga balibo pero pasagdira man na siya kay nang inabuhi pud na siya. Basta di laman makaharm na to at rin sang pasagdan kay kuha na siya. Nagtabang sa tang ecosystem para i-balance sa tang ecosystem kanang mga ingana bisag mga has gani kuno. Di na to dapat kuno pat dyan og makita na to lamig nas wild naglaroy-laroy. Ato ra na pasagdan kay total mahawa ram po na sila og kanang makakita sila mga dagko pa nila managan ram na sila. Pero og manakon dyan nangitlog ng anak patay na. Bijog na ram gadget tagdagan kita na lamay dagan kay na maunhan tagtuhak pistulang karaan kita gadget tag langit dira maglak man ko ngani oy ingan sila mo buto ko no ni ano ba pring da ba kare naglaroy-laroy sa atubangan maglak ko nimo arang dakuan ni arang dako makalipay jud magtan-aw jud og kanang nakay tinanim ba kay kas ara ka magtanom pero unlimited nag imong pagharbis kapila na kay nang harbis ara jeng dako Jadi buo pud. Ang isa sa silupin ko higasan ni mama. Bumuk adyo lang igunahon. Kay giuwan naman. Yung meron to nilang panubo, daghanan dili kay gunahon. Nasitaon ko kalugar lagi guys eh. Ay bata. Gusto ko maguna dani ba? Gasarok-sarok ko kay na may taligsik pud ganina. Ani agunahon uy. Ani akay kanan eh. Ang dali ara maibot. Salin ni tawo ni si pangkakhas manok. Guys, ang sili namunga na. Daghan nagbunga. Guys, ang daghan nagbunga guys Wow, kisa di malipay da na Wow, ang daghan na da. Sa 2, 3, 4, 5 na sila kabuok. Nalami jud ang mga tanom kay gisagunson na nag-uwan das ni agi, pero nibaga lagi pug sagbot. Hindahan pag udarig panglagnot arang dagag-bunga uy. Sus grabe ang gunahon. Daan lama pag udarig panguan guys, pamunlot.
Nahabag ka sa bunga oh. Dahil ka jarang guys, makalingaw gajid lay mag-harvest. Mao nang magtanam gajid ta kay mag-harvest na makalipay na. Ay dako. Ayo ban isdi pa ka jud nagko susunod na lamang pud na kay sayang. Sa puno may batasan na sa buto mo. Sa ganang sugo ang ginamian mo naman mo. Nilag na mo sa ang taong nutrients. Hindi pag-ibot. Hindi pang ibot. Hindi ka dun sagbot. Iikot ang taong mailugan. Mga buong ugag may pamanik. Wao na naman na. Pwede naman eh. Kaya may muhatag na taong mahal ra ba ng taong sa merkado. Di ta magtanom. Napalita. Kaasaragod ka magtanom dya. Kapila na kang harbis-harbis. Nagpawo. Ang dakuya oh. Ano dyo guys, daghan dyan po ko yung harvest, tanawa. Mga duha po di kakilo yun, tulo siguro, bugat man. Hi, nahaman na kong harvest guys. Dalton da, say hi Dalton cha, yung beautiful eyes pa. Hi Dalton, good morning. Naman nagkaan? Sasadawan man naman ta. Cha. Guys, nagpa-short hair na ko. Kay, bitahal, nugot kayo, wakajoy. Aliwaros, damis mo to, kami tulog, motor-motor kami dia. Tanawa kami view, aram view ha, oy. Di lang matagag hustisya ang cellphone kay ang cellphone bulingan. Ito naman ninyo. Nalipay ko kay nakabalik na dari sa camera mang tulo. Okay ra man gamong gyagyan guys na di man ingon og delikado kay. Para man may ka kontra dari way ka encuentro. Ano sa kadagan? Ano sa kadagan? Sa pa. Say hi sa lahat na good morning. Good morning. Singod. Kita ang mga taga bukid tamay tamadon na tas ubang mga taga syudad. Wa sila nasayod nga nagpudyo tas paraiso. Oh, awa. Guys, tanawan ninyo guys. Arang diwa na gito kaajo. Oh. Ada namuwak pa dagkugon. Ibijaan ko nila undoy to sila sa ibabaw na kay ninghangjo ko ni nga. Bijay sa ko kari jo kay na-enjoy pa ko dari. Oh. Oh. Arang na isa oh. Karon pa ko kabalik og saka dari mga lugar. Nalipay ko guys kay. Kaya ba, nabada mo nga, na dyan ko makakitag mga ingani for how many months, a year, nagatid. Ang bukay, mura ng dura. Ka nice, oy. Makakos ra ba nig allergy di? Nahi. Oh guys, oh, rambiuha man dyan, oh. Makalipay dyan, mata. Kay ako, ano dyan ko laglag og ngayong ani, dugay panahon. Mo nang malipay ko og kalaag miging ani, pero maulagi pod. Dali ra ko kapudyon. Oh. So pakasakag Alicia Panoramic Park. Mo na isa sa mga view. Pero mas view dito kay ibabaw di naman malahos kay inakayas power nagdabad sa bata. Wow, view eh. Ano isa? Tuagduhan, naguwat na. Nangisingisi po sa Dalton. Karang magta ni Zang tanaw na. Timer naman, mag-timer. Anak! Enjoy ka? Enjoy ka niya, enjoy. Na, adi, arag view. Sud po ka. Sige, picturean mo na. 1, 2, 3, Dalton! Katungs! Kumut-kumut man. Ba. Ikaw na mo.
Bless nanay. Bless nanay. Very good. Uta sa. Ay, kana bless nanay. Ayo na. Bless nanay. Bless. Bless nanay. Bless. Tuka ko lang na. Bless nanay. Ala, talagi mga langgam din mga yelo. Damudlaw de. Nade pupuad aw ikum nang sabi. Yung mga yelo ng damudlaw. Gamong swimming pool pa ari sa bukid. Ah, libre para sa tanan. Oh. Ah, di ba? Oh, tanawa, tampisaw lang ba? Libre oh, kaysa tong ganan dari mo sam. Oh. Lah, libre ra dari. Pitapit-pit pa mayabas da ajoy isa na kit nya hinig. Ha? Nay daghan dadto, tuwa, pero